Malibre sakay ko, isa lang. Mental. Libre sakay. Amang ka? Pilyan lang ko. Tara. Basta tagulala ni Ron. Duha kita. Diyan magkakitrabaho ya. Ako ko i-drop niya sa Uniqlo. Wag mo lang. Pete Williams diyan na sa ano, ulas dapit. Sino ba na? Lagi ka nang unahan sa kuan gamay. Nang ini magpakurbada. Bisan po. Matagbo yun, paabot. Gamay naman lang kay sakyanan ron nga ni good. Kasagaran private. Naba kay Facebook. Okay ra nga i-upload na to na itong video. Goods. Wala, nagili kay traffic rin. Naingon sa taga Manila nga traffic rin. Davao, pinaka-traffic nga. Mapili pa mga nag-asa na pinaka-traffic. Parehas Manila nga. Halos tanan ko, traffic yun. Tara na sabay, sa biyahe ng buhay walang hinihintay. Kahit saan mapunta, okay lang yan. El Ciano, sama-sama lang, libreng sakay. Feel the vibe, easy lang. Pero kaya? Dool ron nga ni. First time na ko ni sulod rin ba? First time ko kasulod rin. Ikan balay rin rin. Lang ta ha. Okay. Ito pangalan ni mo ya? Jerome. Jerome, shout out Kuya Jerome. May sticker Kuya Jerome. Follow na Kuya Jerome ha. Sila gani. Ayun na, libre. Libre sakay man eh. Thank you. Oh, okay. Ingat.